Diba? Dito gudtong ngay kanal. Tara, sa gilat na to. Ay, sa apasan sa natos parang Jilo. Tara. Ay, kisa. Murag sa parang Jilo man to. Sige, boss. Kana. Ay, boss yun, di boss. Kana. Pero naara mo ka na, pre. Sige ra jud kag email ba? Tara bay, dula ta dito sa gutan bay tunay kanal. Asa mo pud dapit nga kanala pod, asa mo pud magambak-ambak. Para na tayo lingaw ba? Gani, kay wa po tayo lingaw karon mas tampong inita. O sige, G. A few moments later. Unang bay. Oh, di na dai kataas pud na ba? Mo pud nang buta sabot na ko nga ero sa mo bay. Ala, kadako ba ana bay? Burong nagkinay. Saro. Grabe man bay. Glok ka na. Unsa man mangambak ka ta? Ikaw na ba? Ako sunod bay. Siya sunod bay. O sige ba? Flashback. What's up mga bay? Saugat ta talaga ko ni agad. A few moments later. Kapuya sa atong ambak-ambak ay. Grabe. Paningot dugo ba? Sarang tamang laga ni bay. Ay, bay, dito na punta sa pinyantong may mga buntod-buntod. Ay, katong naidako kayong bangag. Ay, oh, tara. Tara bay, tara. A few moments later. Sa mo pud diri abay. Ay, magpadidit dito. Oh, gwapo kay padidita, no? Ayo din no. Tara na. Karon guys, gapo kay review view diri sa guys. bukid, Grabe, guys. bungtod kay guys. Oh, kita kay bukid diri guys. Oh, sige na, Kurt. Sige Padidit guys. na, bay. Padidit sa may kajut bay. Wait lang bay. Tara na guys. Slide ako guys. Ah! Guys, ako na pa. Woo! Ah! So guys, ako na po sunod guys. Woo! Okay. Kami na tanan. Woo! Woo! Ang guys, umod ko, guys. Guys, nabali ang kamera. So, guys, kumain naman sila, guys. Ako na po, guys. Dari na ako, guys. Kami na po mga boss. Salamat kayo sa paglaag bay ha. Kung wajud mo nag-ingon, wajud ko lingaw dito sa balay ba? Kamera dyan, gani, bay? Kamera dyan, bay? Kay, sige rin po gang cellphone, bay. Walang dyan kay trabaho. Saban, pasin man. Tara, bay. Salamat bay ha. Tara, bay. Sino may bay?